Ako ay nananawagan sa lahat ng full colonel hanggang sa general, ako'y umaapila na mag-submit ng courtesy resignation. Gipanawagan ni Department of the Interior and Local Government Secretary Attorney Benjamin Abalos Jr. nga magsumite sa ilang courtesy resignation ang mga generals o colonels sa Philippine National Police. Apil sa gipasumite sa courtesy resignation ang PNP chief. Gihimo kini sa DILG isip internal cleansing sa PNP nga dunay mga opisyal nga nalambigit sa illegal drug trade, hilabi na gyud ang mga ninja cops. Sa listahan nga gihuptan sa DILG, kapin kun kulang 300 ka mga general o colonel ang naglangkob sa PNP. Matud sa DILG Secretary nga dunay gimugna ang committee aron mo evaluate sa resignation. Sumala ni Avalos, masaligan ang miyembro sa gimugnang committee. The committee will be the one to go through the records, no? Kung sino talaga ang involved dito o hindi. I mean, you've heard Senator Bato when he said that there are still ninja cops in the service, etc. May mga comments na ganon, and I will say yes, meron. So this is one way of cleansing it. No? This is one way of cleansing our ranks. At siguro with this, no, I mean, yung tiwala, let's start fresh. No? Ando naman ang tiwala. I've been working with the PNP. Wala akong masasabi sa mga, I've seen men in uniform, women in uniform, risking their lives. Talagang nandun eh. No, it will be unfair to them. Iilan lang naman ito. No, so, sana lang, they will support me in this call. Walay gihatag nga timeline si Abalos kung hantod kanusa kinahanglan mo submit sa ilang courtesy resignation ang mga senior officers sa PNP. Ug wala sab sila'y angay kabalakan o galing wala sila'y gihimong daotan sa ilang pagpanerbisyo. Walay angay kabalakan kay ang resignation wala magpasabot nga mobiya dayon sa gihuptan nga pwesto ang mga opisyal sa pulis kundi magpabilin gihapon siya sa katungdanan hangtod nga walay mogawas nga desisyon ang Malacañang. Kung wala kang ginagawang masama, mag-file ka. At kung hindi ka magpa-file, medyo questionable. Titignan natin, no? Hindi ko lang masabi ang gagawin namin, but of course, meron kaming ano rito. We will take, we've got some action about this. No? Meron kaming gagawin tungkol dito. But what is important right now is the committee, which names I cannot divulge for their own security. I'm not a member of the committee, but these people are talagang trustworthy. Aminado si Abalos nga naay problema sa hierarchy sa PNP ug posibleng tunay sindikato. Yung po ang rekomendasyon mismo ng Chief PNP, may problema po sa loob. That is why there is this appeal for them to resign. Sa gihimong anti-illegal drugs campaign sa gobyerno, anaa sa kapin kun kulang 24,000 na ka mga operations ang napahigayon. 30,000 ka mga drug personalities ang arestado sulod lang sa unom ka bulan. Samtang anaa sa kapin kun kulang 15 ka mga individual ang napatay atol sa operasyon. Bisan si Police Brigadier General Alexander Tagum, ang hepe sa MDPD, na nawagan sa iyang kabaro nga nalambigit sa illegal nga droga nga muundang na sa daotang bisyo. Nakita nato ang in-effect sa droga. Nakita nato ang naligid di maayo. So, kung unsa man ang basihan sa gibuyan ni SILG, rason nga ginaparesign niya ang mga senior officer sa PNP, hagit na ako sa mga kaubanan nako sa PNP. Please, undangan na nato ang involvement nato sa illegal drugs. Kay kaulaw nga nagaserbisyo ta, nakasuot ang uniforme, we are wearing our badge. Pero wala tayo honor. Wala tayo nawong nakatubang sa atong katawan tungod kay involved sa illegal. Kahinumduman nga daghan ng mga pangalan sa mga dagkong opisyal sa PNP ang may tumaw nga gikaingong nalambigit sa illegal drugs. Gipasalig hinuon sa ahensya nga muhatag sila og mga updates matag karon ug unya kabahin sa ilang apila nga papasahon og courtesy resignation ang tanang PNP general ug colonel.
Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.